Ezekiel 11. Gibayaw ako sa espiritu o gidalangad to sa sidlakang gangaan sa templo sa Ginoo. Unya nakita ko nga may 25 katawo didto sa pultahan sa ganghaan ug lakip kanila mao ang duha ka pangulo sa katawhan nga si Jahasanias nga anak ni Azur o si Pelatias nga anak ni Banaias. Giingnan ako sa Dios, tawo, mao kining mga tawhana ang naglaraw dautan o naghatag og dili maayong tambag dinhi niining syudara. Miingon sila, hapit na ang panahon nga magtukod kita og mga balay kining syudara sama sa kawa ug kita sama sa karne sulod sa kawa. Hinoon, napanalipdan kita gikan sa kalayo, busa sultihis sila niini o tao. Unya ang Espiritu sa Ginoo mikunsad na usab kanako og siya miingon, isulti ang giingon sa Ginoo, nasayod ako sa inyong gihunahuna o katawhan sa Israel. Daghan kamog napatay niining syudara ug ang mga patay nagkatag sa kadalanan. Busa nag-ingon ako, ang Ginoong Dios, nga ang karne mao ang simbolo sa inyong mga gipatay nga anaa sa taliwala sa syudad ug ang kawa mao kining syudara apan kamo kuhaon ko gikan dinhi ug sa nahadlok man kamo sa espada, ipahabas ko hinuon kamo sa espada. Dadon ko kamo ngadto sa gawas sa syudad ug itugyan ngadto sa mga langyaw ug silutan ko kamo. Mga matay kamo pinagi sa espada diha sa panggubatan sa kaugalingon ninyong nasod, ang Israel, ug makailaon niya kamo nga ako mao ang Ginoo. Kining syudara dili mahimo nga sama sa kawa alang kaninyo ug kamo dili mahimong sama sa karni nga panalipdan sa kawa. Adto ko kamo siluti sa panggupatan sa Israel, makailaon niya kamo nga ako mao ang Ginoo. Buhaton ko kini kay wala man kamo magtuman sa akong mga sugo ug sa akong mga gimbutan, kun dili mao hinuoy inyong gituman ang mga balaod sa kasikbit ninyong kanasuran. Samtang nagsulti ako sa pulong sa Ginoo, namatay si Pelatias, ang anak ni Banaias. Unya mihapa ako og mituaw, o Ginoong Dios, puuhon mo ba ang nahibilin sa katawhan sa Israel? Unya giingnan na usab ako sa Ginoo, tawo, ikaw ug ang imong kaigsuonan, ang imong isig kabinihag, ang tibuok katawhan sa Israel maoy gisgutan sa mga nagpuyo sa Jerusalem. Miingon sila, mibiya na sila kang Yahweh ug kining yutaa gihatag na kanato. Busa sultihi ang imong mga isig kabinihag nga nag-ingon ako nga bisan tuod gipahilayo ko sila ngadto sa ubang kanasuran o gipatibulaag sa ubang kayutaan. Ako gihapon ang ilang dalangpanan didto niadtong mga dapita. Busa isulti nga nag-ingon ako, ang Ginoong Dios, tigumon ko kamo gikan sa kanasuran ug ihatag ko pagbalikan ninyo ang yuta sa Israel. Nig-abot ninyo sa Israel, kuhaon ninyo ang tanang mahugaw ug salawayong mga Dios-Dios. Unya hatagan ko kamog usa na lamang katinguha ug bag-ong panglangtaw sa kinabuhi. Kuhaon ko ang gahi ninyong kasing-kasing ug ilisan ko kini kasing-kasing nga masinugtanon, aron tumano ninyo ang akong mga sugo ug mga balaod ug mahimo kamong
akong katawhan ug ako mahimong inyong Dios. Apan kadtong nagsimba sa mahugaw ug sa lawayong mga Dios, silutan ko sumala sa ilang binuhatan. Ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini. Unya milupad ang mga kerubin uban sa mga ligid nga diha sa ilang kilid ug diha sa babaw nila ang silaw sa himaya sa Dios sa Israel. Gikan sa taliwala sa syudad, ang silaw sa himaya sa Ginoo mikayab ug mihunong didto sa bukid sa silangang bahin sa syudad. Unya sa maong panan-awon, gibayaw ako sa espiritu ug gidala ngadto sa mga binihag nga didto sa Babilonia, ug nahanaw ang panan-awon nga akong nakita. Gisuginlan ko ang mga binihag bahin sa tanan nga gipakita kanako sa Ginoo.